Rustom, pwede ba nimong idetalye sa amo ang programang Teen Center o ang dangapan sa kabataan o unsa ang angay nilang atangan ani sa inyong barangay? Una sa tanan, mapasalamaton kita, Sek, nga usa kita nga napili nga maoy magpadayag sa ato ang activity dinhi sa ato ang barangay aron usab ma-share nato sa uban kabataan, kabatanunan. Uban usab sa ato ang mga SK, ang mga lideres sa ato ang kabarangayan ug lungsod. Sek Martin, ang ato ang Teen Center nga i-accredit at the same time launching karong umaabot Martes niining Teen Center sa ato ang barangay. Usa kini ka pasilidad dang panan sa kabataan ang maoy adunay mahatag kanila sila makaadto sa ato ang Teen Center panahon nga sila depressed, labi na gyud nga ang kasagara nga mga estudyante karon online class, nag-modules, personal nga mga problema sa ilahang pamilya. Kita nagahimo adunay counseling nga pagahimuon, kini confidential room aron mahipos o makit nato ang mga records sa kabatanunan. Aduna kitay mga heads assist nga pagahimuon aron mahibaluan nato kung sila gi-abuse, gibully or na-stress sila tungod kay wala na sila masuportahi sa ilahang pag-eskwela. Aron usab nga ma-refer nato sila sa mga agencies nga maoy maghatag kasulbaran. Kanunay pod kita nga nag-imposar sa teenage pregnancy awareness apan dili malikayan nga adunay mga maburos nato nga mga kabataan, pwede kini maka-cater sa ato ang Teen Center aron dili usab sila maulaw sa pag-adto sa health nato nga pasilidad. Dungag usab ni Sek Martin dinhi pod ipahigayon ang ato ang mga trainings, seminars, tutorials nato sa ato ang mga kabataan, labi na pod sa reading ilahang pagbasa. Aduna kitay mini library, aduna pod usab kitay playground para sa mga kabataan. Pwede usab sila magtan-aw sa mga educational videos alang sa ilahang pagtuon. Naila ang inyong munisipalidad sa Adapt a Student Program o bisan kamong mga youth leaders kausa sa maong programa. Kumusta ang epekto ani nga programa sa mga estudyante? Ang ato ang Adapt a Student Program nagpadayon sa pagtabang ang mga ato ang volunteers. Aduna tay nakuha nga mga youth volunteers nga magtabang sa ato ang mga kabataan. Ug usab naghatag kita og usa ka resolution sa ato ang ALS teachers nga aron nga tabangan nila ang ato ang mga kabataan nga sa ilang pagtuon nga mamahimo silang makahibalo sa pagsulat o pagbasa. Kanunay sila nga matagaan og insakto nga pagtuon labi na gyud sa mga sityo o ato ang mga purok nga naglisod in town tungod sa ang ila pong mga pamilya is nagtrabaho man. So kana siya karon magpadayon kita nga pagsuporta sa mga volunteers aron usab sila makapadayon sa pagtudlo. Pwede ba nimong i-share sa amo ang 4th Club ug unsa ang nahatag ni ining tabang sa mga out-of-school youth sa inyong barangay? Ang ato ang 4H Club, Sek Martin, kanunay nagpadayon sila. Sila usa kini ka organisasyon nga ato ang gi-adapt nato sa out-of-school youth sa pagtudlo kanila sa pagpanguma. Labi na karong mahal na ang mga palaliton, matudluan nato ang mga out-of-school youth sa kabahin sa agrikultura. Adunay mga training ato ang ipahigayon sa insaktong pagtanom sa mga utan. Gani pa Sek Martin, aduna na sila'y gikita sa mga pagpamaligya nila sa ilahang produkto. Kanunay nato silang gitabangan aron sa kanunay masulbad nato ang kalisod dinhi sa ato ang barangay. Rustom, padayon ang vaccination rollout sa kagamhanan ug nakaabot na ang bakuna sa inyong munisipalidad. Giunsa pod ninyo pagpaabot sa mga residente ang importansya sa bakuna kontra COVID-19? Sek Martin, mapasalamaton gid kita nga niabot na ang bakuna sa ato ang lungsod. Apan limita man usa kini tungod kay giuna pa nato ang mga health workers. Ang importante ang mga frontliners nato, so gilimit pa man ang ato ang bakuna. Apan sa kanunay ato lang mabuhat niini sa pagpadayon og paghatag og mga impormasyon
nga gitapod nato ang ato ang mga purok youth leaders kung adunay mga kabaguhang protocols panahon mahuman ang ato ang meeting sa ato ang IETF. Ug usapod gipahibalo usab kita nga magsuroy, nagbarking kita sa matag purok, sityo aron sa paghatod sa ato ang impormasyon mahitungod sa ato ang bakuna, vaccination sa ato ang awareness sa COVID karon. Prosto mangimong mensahe o painumdum sa mga kabatanunan karon na wala paghihapon natapos ang pandemya. Alang atong mga kabatanunan nato para sa ato ang kalambuan no at kinahanglan nato nga magtinibangay kita. Kanunay kitang magtuman sa ato ang health protocols, dili usa kita maglakaw-lakaw bisan asa. Kung dili sad kaayo importante aron nga walay local transmission nga mahitabo dinhi sa ato ang lungsod. Ginaimbitahan ko usab kamo mga kabataan, mga kabatanunan karong umaabot Martes sa ato ang launching sa ato ang teen center. Doon na usab ipahigayon nga guitar tutorial dinhi sa teen center unta magpartisipar kita kanunay sa activity sa kabatanunan aron mas mulambo pa kita ug makontra nato ang pandemya.